Hello mga kalupi, si Kim Kim na pud ni. Daghan ang nangutana unsa akong ginakaon so karon gusto na ako i-share ang akong guide sa pagkaon adtong active pa ang akong lupus. Una, naglikay ko sa asin og mga parat nga pagkaon sama sa buwad, ginamos ug bagoong. Naglikay pud ko sa asukar ug tamis nga mga pagkaon. So ang akong rice kay brown or red, puli-puli sa kamote. Naglikay pud ko sa mga processed food sama sa hotdog, ham, tosino, mga dilata, sardinas, beef loaf, corned beef, junk foods ug soft drinks. So basically, fresh green leafy vegetables ra gyud akong kinaon sama sa utan bisaya, tangkong adobohon, kamunggay, kamote tops nga salad, guso, lato, isda nga tilogon ug hard-boiled egg. More on steamed or boiled rapod ang ginaluto sa akong mama. Dili kaayo mi sa pinirito. Usahay kung magisa siya, olive oil iyang gamiton. Para sa pagtimpla, mubutang ra siya og gamay kaayo nga rock salt dayon daghan nga lamas sama sa sibuyas, sibuyas dahon, luya ug limonsito pampalasa. Kay dili pud mi mo gamit og bitsin. In short, tinab-ang ra gyud ang among pagkaon. Usa nga nakatabang sa ako nga na masunod ni nga diet kay parehas mi og gikaon sa akong mama bisan wala siya lupus. Gisabayan ko niya para daw maganahan ko mukaon ug dili ko mag-ibog-ibog sa lami nga pagkaon. Dako kaayo ko pasalamat sa Ginoo nga gitagaan ko niya og supportive kaayo nga inahan. Maora to mga kalupi, magdisiplina lang sa gyud ta sa pagkaon, ubanan sa exercise ginagmay ug pag-ampo. Makalabang rataani, naapagyoy pag-asa. Maghinaot ko nga maayo atong lawas kanunay. Kung naamoy mga pangutana o gustong ipashare, comment lang mo. Amping pirmi o God bless na tong tanan. Bye!